kubo. Kahit munti. Ay, gwapo diri magbalay-balay ba? Daplin sa sapa. Bun kayo. Unya amazing pa jud kayong sapa. Gwapo kay bay akong bahay kubo. Naa sa daplin sapa. Kay anytime ugwa ko sudan, pwede ra ko mamingwit. Murag ni gana na pud akong utok ron ba. Nindot dira ang magplastar bay. Sakto, murag refreshing dira. Kilid ra pag sa river. Usa na ko nabuhaton. Mangita sa kong kahoy para matukod na nako kong balay. Mangita na ko bay para makasugod nako. Sakto na siguro ni bay, panghaligi o pangbungbong ba? Katukod na jud kog balay-balay ani. Tapos, ang kulang na lang, atop para dili ko mabasa. Bugatag yun oy, pero sige lang. Antos-antos lang. Bugatag yun oy, pero sige lang. Para makatukod lang kog balay. Pahit na siguro ni kalamon sa bangag. Dapat, upat ni kabangag para maplastar ng dali ba? Magbangag pa ko sa unahan be. Nakabangan na dyan ko. Plastaran akong haligi, be. Ay, salamat. Nakabarog na dyan ko, Steve. Gamay lang dyan ni kulang ba para mahuman niya akong balay-balay. Kulang nilag atop po. Ang gwapo ani, iatop down siguro sa saging bay. Para estetik ba, para di dyan ko mabasa. Pero karon, tiwason sana ako ni. Para mabutnan ako ni atop. Bahay, kubo, kahit munti. Sakto na siguro ni bay. Uy, hiwi na. Apahit na siguro niya, uy. Dito na po ko sa pikas bay. Dalion na ako guman. Murag kaulan na ba? Wakas, hapit na yun na human bay. Karon, sugda na niya ako katop. Kay murag kaulan na ba? Mangita sa kong dahon sa aging bay. Tama na siguro ni dahunan ni no. Kinawat ribi ako ni basig ma-absent pa ko sa tagiya ba. Ay, napaisa ka saging. Dugangan din ako ni bay basig makulang ba. Tol, yun sa na mo saging na ko. Ikaw na tigilabot ang saging na mo ha. Bantog na nga hurot ang dahon na kay ikaw na tigkuha. Cool! Cool sa imong naw. Dali, pagod re. Lala, dagat! La. Hala, ni palayo! Kinsa ka ng balaybay? Murag pamilyar kung kinsay nakatambay diri ah. Murag ka Berto jud ni ba? Panid-an day na ako ni Be kung si Berto ba jud tag-ian ni? May gani, wadyo ko nadakpan sa tagiya ba? Impas yung kwato. Pero worth that man sa dakong ginawat nga dahon para makapandong na ko sa kong balay-balay. Sakto na siguro ni. Hala, si Berto jud di ay. Imuha din ang balay-balay ha? Impas yun na karon. It's time to demolish. La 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 la. Wow, excited na dyan ko mahuman akong balay-balay bay. Ay na lang para mahuman na dyan atop. Sa wakas, nahuman na dyan. Tcharan! Yay! Nahuman na dyan akong balay-balay. Wait na dyan akong hago ba? Kaya nakatukod akong balay-balay. Nindot pwede tambayan-tambayan ron ba? Daw, musulod daw ko ba? Wow! Nindutan yun oy! Umana na dyan bay! Bahay, kubo, kahit munti, ang alaman. Gutom naman bay! Kapoy mo din may magbalay-balay no? Ay sakto! Naay sa pa! Mangita sa kong isda dito be! Uy, tuwara-tuwara! Asa ka na siya murad to? Murag padulog sa babay! Manguha ng isda ba? Nay tilapia! Uy! Uy, kani! Kay wala na siya! Gupon ako na yung balay, be! Wow, ninduta siya yung balay, uy! Pero useless ar gyapon niya yung inaguan kay akong gupon! Da! Wala na yung balay-balay si Berto! Impas! Uy ay! Naruki ko ba manani mo kong balay-balay? Ay, imo din yung balay, Bert! Sorry! Nay-nay